Gatapok-tapok. Gatapok may ani kay ga-brown out, gabi eh, sukad pa. Dakpon taning na arang banggutaning bay. Ginoo ko, matagasuroy ato sa dapita. Yan na sa atin Jet. Ay, galuto po si. Aga, na may ginakusgang pansit diha. Na. Wana mi gas ba di ara na mi aring dirty kitchen. Eh ayan na gikuraw na kinakusgang kuraw. Ayun. Unya kay manguha na pud mi og kanang butong. Maglamaw na pud mi na. Tambok pa more. Kaon pa more. Mao ni kuan. Oh, pistolang. Anay ni ay pay. Pistolang. Nay pistolang sikwa. Gatangag na oh. Hala. Unsa man na, bebe? Kuya, asa man ka? Dali pa diha nagdudres. Way laing mabuhat karon kay kuan. Out, lubat tanang. Oo. Kay kuan. Sugod karon, mga bay, ga-lockdown ari kay naay mga pasaway. Positive. Positive sa bed ko 19, COVID-19 sa rapid test. Pastilan. Ilang dito ka puto sa 1/4? Tunga to. 1/4 tamang sulit anak ko. Tunga, upat ka buok. Kay wala na siya ay duha ka buok. Duha pa kay kana ba, Jay? Agay. Kay mag tag-iya man gud ni. Ana na kutis. Akoy. Kahaoas kay kahaoas. Kay gadyo. Luto na na. Mahadlo ko kay matikwang. Sus. Among pansit. Wa may repolyo. Wa na lang. Talbo sa kamote. Ah. Oh, organic na organic. Healthy. Ang repolyo. Sa hoy. Oh, wa, di na uso ang repolyo karon, pastilan. Wa na. Kamuting kahoy, talbos ba? Oh. Naa pa yung, unsa pa yung mga dahon adto? Dahon na man sa dahon sa man na ano oro pa. Sikwa, dahon sa. Sikwa. Bate, Dahon sa dilibon. Dahon sa dilibon, dahon sa kahoy, dahon saging, dahon kapayas, Mo na yung among pang-snack. Snack. Snack pa more. Duwa nagbata. Unsa nang giingkib? Kende. Kende na. Oy, manghatag man di pod. Ay, kaway kaway bedale, kaway kaway. Ana ana ana. Jesus ng bata. Oh, doggy. Hala. Bye, bata. Pastela ng bata na mo ay. Batang gisapot. Ayun na, si Angeling. Ninja. Ada ninja. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Mao na ni resulta sa kuan. Waya mo'y kuryente. Kuryente. Lubat. Ay, nagbagot-got na ang bata. Nagiuhaw gid ay tis. Wala ba? Niya, mga ambay na puta. Kay, sa init sa panahon. Kani mo'y sakto, ang gaday. Asay diet dapit. Di na may Wala na diet na eh. Kulot, mahulog ka. Hello, mga una taog. Nga Pansit. gamay ra. Kinsa niya? Nga ay gamay. Wala daghan. Kanang gamay ra. Daghan ako ni Odi ko. Layo man kayo. Mga una taog pansit. Ah. Ginoo nang ilong na. Ni snack. Bagay pa. Ayaw, ayaw, kadali na ma. Ay, dali. Kasi di mo kag luto, nay luto. Ang maluto ang kamote tis lang ito naman. Di man guna init. Half cook na. Half cook lang. Ay, lagkan ano. Ay, kan. Bang, Kalahat de. Kuan ka na kanang gi. No. Kuan ba? Humo pa kay itong kuan. Tubig. Ikaw lo. Ikaw lo. Na. Mga mo na pansit ning. Nay. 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 Bed. Oh, imna na, bibi na. Sara. Ay, gusto. Na. Nata anak ka ate Anjet. Lunch, panswet. Pansit. Mag-practice mi og kaon og Carbo plus carbo. Carbohydrates. Naka, ako sinita. Ano? Ang sa tinay ito pa. Ako na. Mahulog. Dili ba na siya kinini? Kuan ba katong si Ate Neneng ba? Magkaan ko. Bahala ko. Human na. Taon man tama na. Na no, wa an half cook ra man yung gulay. Sakto ra na oy, half cook nga gulay. Wala ay maglunod dai na. Mati tara na o. Takot ani ay. Para man mo nakitin. Tay tay. Ngayon tanin niyo. Wala siya sadla. Ano mo nakitin? Si Mati ni hatag. Wala. Ano nga ang bata? Ginoo. Tay ako ni tay. Kita mo pare. Ha ka kita mo. Saka na may bata yung nani ba dai. Ito, yung kasi sa kahugaw. Nga nga makapudyot dahil pag pudyot Pagkaligo. siya. Ana. Swerte ha kayo. Aga. Ma ma ma. Ma. Ma ma ba? Ma. Nasa sida. Happy kasi kapang. Kao na biya? Anay. Ini. Masikot ana. Masikot ana ato ang kuan. Kulay ka na niya. Ibo gari gamay kay sir makita. Kita man. Kita man. Si tatay di makita man gud. Tay. Kita tayo mo. Si tatay ari ka ari tayo. Ar makita ka tayo mo mutan-aw ba si Kulay anak. si Marvin. Ay, kita sa kamera. Di mo ta. Ulusong gamapit po kayo. Dagdag gamay kaayo usong dako ka. Apa babay. Ini pa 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 biyan lang. Yan! Aglusong nga asa diha gibuhat mo nalata na. Mata unda ma. Ore. Nay luto. Ay, halan! Wadi wala mo ka nakuha. Hotdog na. Ang kutupin ngay be. Kakaon kag paminta. Ay, paminta kay lubok ko na mama ng paminta. Na ini. Ano yung si JL? Ano? Kato. Dahil Kaon. Tay. Ah, Yeah. Alam ko are. Wala na, wala, wala. Kuan na paminta na tambal. Kahoy. Para dili ka madugtan og COVID. Kaon na pero paminta. Ikaw pa, unsa kaon mo pa? Pansit. Nay. Bagsog lang hilom. Nay. Oh, ha. Nay. Tingala sa tanawa ang tulang sabaw tin aw man. Ilang luto gamay tayo. Ulit sa sabin sir. Ah. Hindi na kayo. Yuki pa dayon. Paminta ka. Oo, tay, kanta ka. Ang yuki nga nagpaabot mo ni yuki. Tay, okay. Gitara ba? Gamay. Ukulele. Yan. Chokol ano ukulele. Tatay, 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 palitan ka dito. Kabay ka kol. Tay, tubig. Dito. kayo. No. Na, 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 na. Kana mo kumparsa. Inong tubig si Fabian. Inong tubig si Fabian. Unsa man? Wala man dapat. Paano to? Sa live raman to Facebook? Palay bro no. Ano, Nay? Dili. Kapala to. Asa man to? Yan. Ni inong tubig. Tubig. Na, tubig ba? What to tubig kay kwan to ang sa pitsel kay ini nito. Hey! Nagbaha man tong salo. Kuya! Ang kwanto, ang galon. Kuya! Ang sarip. Tubig, tubig, tubig ka. Tugon na maalam biya. Tayo ko pa. Ikaw. Apa pansit tay? Ambot nga ng pansit ganahan man jud ko di jud ko ang pansit. Na. Nay. Bisan unsang basta Nay, ano luto, Nay? Katong Nay. Ang pansit Oh, na katong kalabok ba din no lami kayo. Nanay ba? Mo ani luto? Basta kay pansit. Magkasagaran ako ba ni nani? Bayo, ko ba? Una ka sa Pansit ka. una ka bukilo ka dalihok misuwa man itong dali dito. Misuwa o udong tayo no. Misuwa udong. Ganahan kay ko magpansit, magpansit jud ko. Ada Bahala, pa di ko misuwa sa'yo dali na. tanggol. Itlog dali. Kaligo na may pansit, ah mama. Ate, ate, mo luto, dagdag na. Naghalang-halang da. Yan, wawa tat pabiyan. Pansit ko niya. Maybe inom tutubig. Uy man tubig man na. Mineral. Ambe. Ano ko mineral? Hala, nahilig na imong pama. O jamay 1 point. Jaman 1.5. Mama, wala ice. Mama, wala ice. Ad. Alam ko. Walang rice. Di mo ta juice, na may juice good. Nay juice ate ni. Napakay ice te. Mama, inom ni nay. Oh, kuan mineral na. Ikan pabiyan. Tutubig. Ari ka ate ang Jet, bisita ka. Mama, uy. Na. Kuna kuna kuna. Picnic sa gawas na bahay. Oh. Nay, uyan. Tapok tapok me. Nay, yabo pa. Tapok version eh. Nay, nay, yabo. Unsa man yabaw? Ulam ni. Napapansit atong kulaha. Nay, Di pa oh. Pansit. Dire. nay, dugang pa Ikaw Marisa, naluto oh. Nay, dugang pa ko. Kaway-kaway nay. Human na, tapos na. Nay, dugang nay. Hindi pa. Nay. Ha? Ano kang pakas? Si Paula giganahan kaysa pansit. Kani ako mga apo, mga samukan. Kaom ng apo mananay. Eh, samukan, abi ko human na. Ano usa? Ay magkuan dito magsus. Ay, dugang pa jud. Pastilan, kalami dahil sinuto ni tita. Pastilan. Ano ay paborito mga bata? Ah, saglit. Ay, yung Si GL, saglit na to. Busog to. Kaon gamara adto. Pakaon manadaan sa utong taas. Pabiyan, busog to, pabiyan. Busog to. Tumutumo ba ito sigtagan? Hindi nasakpan ako. Sige naman. Pabiyan. Hindi makabli siya itong jug. Ang kainini tubig mo tong butang na tong kuan. Ayaw, ayaw banta, pabiyan ha. Hulog ni. Itong jug. Jug. Kuan man to. Ako itong sukuan mo. Mineral man to. Mineral? Wala na ko gamita kay. Mga ko ba biyan? Mo gani gana anak pud siya. Kay di man siya kaabre. Dili magundak-undak. Busog. Ba, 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 ba. Kalsari na to. May electric pan o hangin. Gihan na agi. Ay, payan. Kuan oy. Nang kayo. Wala nga. Ano sa pagani mo balik ni kuryente gabi pa man gasugod oy. Nabagsak ito. Ah! Isa ka. Nay luto bi oh. Nagahi-gahi lang kay bahaw. Tubig daw iya ha oy. Kanon ana dasi. Nabusog mo na sa ininom tubig. Bawa ni og buntag balik ta. Tan. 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 Naasa si Dasanod. Si Mama Jo. Bataan ni oy. Jo. Si Mama Jo. Tubig iya ha. Mukaon pa nanay oy. Andali de. Kaon nang tarong Kami na po na kaon. Nay, nay. Isa. Kaon ba wa pa kakaon oy. Si Mama. Gamay ra kaayo. Anay pakita ato sa bibi. Oh. Yes. Ang bibi among apo. Si Mama. Among bunso. Bunso ka ne? Bye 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 dali. Bye-bye. Bye-bye. Wala. What, Josh? Bella. Bye-bye. Bye-bye. Ah, bunso ka ne apa? Sa cellphone ba siya? What sa Josh? Tanaw ko naghanak kayo eh. Josh, si Mama hatag. Tanaw sa toto. Ibo gare ba dyan mo kita. Unya na. Oh, bye-bye. Balik din ako. man gud na. Tay, maong pait. Gina siyang kaon. Ag magpiding dito sa una diha, dili ginakaon. Saan to, te? Alam mo. Kan anang dahon day. Atay? Sa kataya man to. Alam mo nag atay sa manok. Kanang isugba bitaw ba? Ay, si babay, si ababay. Oy. Ako na na. Eh, nagbabay. Bye. Hinaya, hinaya. Hinaya. Tubig ninyo ha, naay juice ni tita. Naa. Naa. Yes! Ay, na may basa. Ma, Diyos, ma. Ma, dait pa Diyos. Ma, dait pa Diyos, ma. Pagtagad ko, kay maghatag man na siya ni tita. Ay, yung baso. Ay, hawa biyan ana. Ay, manggod na. May da mag picnic mag picnic. Batan. May lag lami ang sige brown out no. Inat pud kayo. Daghang mahuna-hunaan. Gada. Sana all kada adlaw brown out. Wala lain na. Haman mo. Si tatay. Balik ka. Wa pa na si tatay man. Turot are oh. Ayaw na ka ihatag na Kanila na ko, kanila ko. Ah. Kanas Paula. Wala mo nagain ni mama. Papa. Ay, si tatay. Ayaw na imo aki. Babian, ma, pancet, ma, be. Dia dia. Kana. Mga je. Tara, are. Ikaw ba, Je? Kalamansi man yung juice niya eh. Mga kalamansi baho. Orange. Lemonade. Lemonade ba? Lemonade. Lemonade. Lemonade man eh. Oy. Tara. Tas, sige. Kumbati bidan. Tanaw ka siya. Kita akong likod ato. Bidan lang sa man naglalapok magadan. Sa kainit sa panahon. Juice pa more. Kaon daw nang usa imong gikuhaan. Lagi. Ali akong ngitan ka nako. Ngit. Ala ni tan pa sira di sa tubi. Galisod mo sila. Gani kay kanang naay. Manok. Manok. Ay. Mangiti pa na manok, abog pa kaayo. Ah. Kita ko ani, ah, ane, ug ane. Kami na ay mi ane. Puto to drink. Puto ba? O pwede. Pwede ay putong balanghoy. Tomorrow na naman. Ma mag brown out. Ayaw. Ayaw wa pa wa na pud yun mika watch to watch na. Ayaw, okay. Ayaw kay. Baki maki, uy hawa dati. Mag brown out na di. Ay! Wa man di mo kay Bad. Siya. Atar. Maghuam sa panol usak ba. Oh, lusak ang saging no. So daghan ang mahuna-huna o kanang kuan no. Lagi, way buhat ba? Way buhat. Mo na mo mutambok no. Pero taparo ng Diyos og kope, di ba? Ato siya sa coke. Ah, ah. Si Paula, di siya nag-juice at siya nag-coke. Wala, makigaway yun siya kay kope ya. Okay, color man na may color. Ay, ay. Lunuli og Diyos, di ba maglingo-lingo? Kay ato siya sa coke. Mangita tag juice. Nako. Ah. Dara, Diyos. Go. Wala, wala. Salamat. Salamat sa pansit. Mga busog ra mga kabataan, mga badlungon. Sa margarine ba ito ilang kuan? Singali samot. May tatay mga snack. Anak kay kada kuan magunahuna na. Basta. Lagi no. Lagi no. Ganyan ini mo snack na. Snack niya kay naglahat. Diyos mana. Diyos. Ako ba yun? Pwede naman ako. Diyos. Dara oh. Nay. Diyos, oh Diyos. Nay, gihatag ni na, gihatag ni na. Na. Ay, dara pa, dara pa. Kay dyan. Your turn. Bata, oy. Your turn. Ayaw mo na cellphone ba, Jay? Agi aning. Na, na. Wala yung ubi ni mo adtay na. Dula to dare. Dili, dula. Litan, litan rin. Dula to dare. La, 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 la. Na, ayun. Oh, mungka. Pagka Marso, Abril, ang sundan ng mga ubi para maglulya. Tagsaka, lansag na. Lami itong ubi nga. Kanang dali kay bata nga pution. Pagpunta mo ito na tamisan. Yung ubi. Na may kabuso. Kung kabuso. Da nanugaw. O pution. Kanang nung isagol mo Ay, nainit. Oo, na kinampay. Dili siya gani. Dari ta dula. Dari ta dula. Dari ta. Matunaw og isagol Dari ta dula. Anin. Oh. Yeah. Ikaw. Oh, kumusta naman mo? Mga busog na mo? Nahilo na, nangabusog na. Mangita na po, laing na pong sunod. Unya na pod, lamaw. Unya, maglamaw na pod. Ay, grabe na to. Ay, yun eh. Ayan. Busy ang among tagakuhit. Problema na may butong ano. Ay, kanang guwang na atong kuhaon. Ura sa baoy, uron. Bastang inita gyud oy. Oy, kumusta? Kumusta mo diha? Kainan na naman later. Wa manggoy kuan. Sobrang init sa sud sa balay kay way kuryente. Init sa Italy. Init sa Italy. Unsa may ngan? Unsa day ngan sa atong kuan? Atong kanang nasod. Asian? Pastilan, diyan na. Manguhit. Manguhit na tani mga bay. Pastilan. Manughit tani. Ay. Ada na oh. Mahagbo nga imong talong. Hala, kadag oh man. Hala. Oy, mga bata, ayaw mo patungod ha. Ana. Lakay manguha na mi og kanang butong are. Unsa na ba di? Tabang ta. Tabang mga langit dyan kasi oh. Asa man kana? Asa ani? Ah, asa pa dapit ipasad? Ayun ang dagko. Babaw. Isa po. Dahil sabod baka in. Agoy, ginoo ko. Kahadlok ba pod oy? Uy, wa man eh, unod. Wa kay kanang nabuak na. Hadlok mo sa makatanong og tawong ay. Kuya pa. Ala, nabuak. Ano ka bukan? Oh, book up ko na. Hapit mi nahagbong ni oy. Oy, unod lagi. Ato tapiga kana daw ti kana oh, isang bulig. Tani. Kani nala isa. Kani sikas ba? Kanang ubo? Oh, kani ba? Or kana ba? Ah, bata pa ko na. Ito na lang guys. Pastelan. Sa kinuha ni mong amboyon, maura jud ni unod. Gamay kaayo. Kapit pa mahagbong eh. Nagan pa. Lag Kuha to. Lagpot si Ante Maris Aglayo. Tamis ka, oy. Asa man? Saman? Mahagbungan ba tana ha? Managan na pud ta. Di man makita ang sanga. Sa araman mo. Walay kandi. Okay. Dugot na kayo sa te. Basin. Tanawa kunog san. Uy, tan pa kay mahagbungan may Ginoo ko marihasap. Oy. Kuhito na de judes ya. Hala, kaway-kaway ba, Jay? Ay, kalame sa insakto. Tuwa na naligid na ang jet. Abo, tsaka tumabas. Ilaang kuan nari kay kuan ano naman. Oh, dugay pa ni nahunog bijigi. Abangan jud ni nako. O de. Ayaw, uy. Kay Laruha, Anjet. Klaruha kay kuhaon na nato tanan. Oh, naman day daghang bago ni Baji oh. Sus. Tuno na di kuwang ani. Ay, nilupad man siya. Saman. Ay, gahi naman ang ingana, oy. Basta kitong asbang. Pasto lang. Gahi na ila man te. Gahi dyan siya, oy. Na, may gani. Ipraso nila. Ay, gahi na dyan kay ito muna ang bagol ba di, oh. Madala pa man ang ubos. Humok. Na, Ginoo. Sayang kung mahuro to ikugulig ng gahi. Ay! Oh, kaway-kaway, anjat. Hala. Dayon, kay puro Manila. Hala, unsaon naman ning wala na tay kakuha og ganang saktong ambay yun. Napa sa taas? Pastilan sa amo kay hakhakan man ani inyo ha kay kuanon man kuhiton ra. Na. Kana siguro. Puro naman guwang na baji oy. Murag guwang na jud siya. Hala na sangsang. Di na makuha. Ay, unsa na mapakuha to? Wato na lang. Matagak. May gidangat na ni. Tanong atsal? Na, matumbang din ito. Okay, kara diha ba je? Uy, tuwa na. Ay, oh, ni sangsang jud. Ay, pastilan. Unsaon na mapagkuha, ana? Ay, kabayo! Ay, pag sure dihag. Sakto ba ka ning niya? Usa ba di ha? Oh, la testing na pod. Sus kapila man day ta magtesting ane. Kadaghan. Asa raman? Nangka man taw. Kini may sakto. Atin jet. Pat. Hala, ikaw may tigtilaw Maayo diha. ra ka kumubuak. Ayaw jud ko. Murag way unod bitaw. Ay, walay unan. Hala, wa may unod unsaon naman nato. Hala, Ginoo ko Maria makamahay. Ang tawon jamoy unod. Ay sus ko Ginoo ko. Napoy nakuha una. Mulahing na po gahi. Kailan na lang bagol. Asa kaya to? Oh, bagol. Pastilan. Walang laman. Way unod man. Pastilan. Hoy, pabiyan dili magpasagad og lakaw dili okay na isundang. Ay ba ang kana? Hi, hi. Ala na. So mangita na pud miglaing punuan ani. May gani kay daghan tang punuan na. Dili ba ya kita gatuwad ani ha? Madali are na. Asa naman puta? Nawa na. Unsaon pagkahimo na to ani ato ang lamaw? Pag sure diha. Yan saon naman eh. Hoy, mahagbong na. Mahagbong na. Hoy. Hoy, hawa mo mga kids. Hawa mo, hawa mo. Hawa mo. Kana te. No, ikaw hawid anjet. Magkupra na lang ka. Okay na? Hey, ball. Nasangit. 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 Naghirapan nagkalis. Okay na? Dira. Hapit na ang lahi. Laheng. Agoy di paningot. Ale! One, two. Dira. na to usa. Oo, oh, duha na na. Sangit lang siya. Ang subay mo gipod siya. Ang buta bay. Sabay tayo kuan nani. Unod. Unod. Ato na gikaunas manok. Bilang na. Ang init na po. Makakaon man tuod ta pero gigutom po. Pasilan. Silawin kuno ba Jeo? Damay. Wala buling na kay ko. Surrender na jud ane. Surrender pa mo. La. Kaon pa mo kaon. Uy, naara. Sakto. Ambo, ato sa pikas gabantay og kuan. Unsa man na? Pansit. Gabantay og. Na. Kapuya gipaningot ko kog kayo. Ay, bante. Ay. Sama way unod. Hala unsa naman ni uy. Di mo kaon tanig puro. Kaon na lang tanig. Sus, giuhaw la ba jud ko. Pwede mo inom? Hulo. Baje. Suga pa. Uy, Duula. Nalukop na natong suroy. Suga. Asa naman ta? Maki, matuwa. Asa naman may manguha in taon aning puro naman. Di naman mga butong ning naani. L, O. Hoy! Kastilan wa naman jud in taon may makuha. Uy, puro naman gahi ning na may ambayon. Puro gahi na. Wa na jud ta ani. Akato na lang. Ikaw na po'y kuhit diha, El. Tono siya, saka na mo ato taas. Ang dami ba? Gaben. Ma'am. Dito na mo. Taon na nga mong ambayon ani kay kuan na. Lahin na. Medyo Lubi na ni. lumi. Medyo unon. Bukayo. Sunod buwan nini lugi. Ay. Medyo intawon daw. Sabaw. Sabo. Yabo nga pa din. Kuprasonon. Kuprasono na. Da. Tos. Ay, Kapuya. Kapuya din ang manguha tag butong oy. Busog, gigutom ko. Ay, matulog. Ayun na, mga una po tag lamaw. Ay, lamaw. Ay, lamaw. Dara o, lamaw. Oh, Wala lamaw. na kuan. Oh. Pastilan. Puro kaon karong adlaw. Puro kaon man. Mayon daw ma, mag-burn out na pod. Kaon na po. Kana iyang Oh, Marisa. Diri, ambi sudlan sa bona. Sarap ninyo kay ang iba po. Iba po. Uy, Ben, oh. Kaon na diha. Taon di ko sa nakatulog gyud ko wala. Wala. Ano yung kay gahi-gahi? Kutsara oh. Wala ko ito. Ay, gapang tulon-tulon ba yung taon ng usa? Rio. Kuya, Oreo. Utoy magyapon na. Sabi na, beba. Masala na. Sabi ba? Sus, ako pag ginakatulong aning sunog. Murag parihan manikulon. Lami na ako adaw, lami. Oh, ay Mukha na lagi na itong damo. Wala kaon mo kay. Pero nalaban yun eh. Gambas. Imong bulingon oh. Ambot. Ano na? Di mo na mga pansit ra man na. Pabiyang ay. Lugang ka? Lugang? Wala lang ay nang unod. Yan oh. Ay, man siya. Siya kasabutan ni charger nimo. Ngayon tayo niyo. Ulo. Lamaw. Kuha sa charger ni Elo. Napaw lang mo daghang kaayo. Balay pa. Dili na. So, dapat so, sabaw. Sabaw ato. Diba? Kuhang tanan. Ang babay mo diha. Laglayo ko kay tanan. Tagay. Sure. No, kay mura lang anak. Cheers. Ay, ambe ako. Cheers. Lugang nga sabaw. Hatag mama. Yeah, ambe. Gangis tatay oh. Tara. Dugang mo kay ah. Padala ni ugma. Tay, sir. Hapon ugma. Cheers. Kamuting kahoy ani na puta. Ada na gahi. Toy ga. Pane, toy ga. Nabusog na Ginoo. Toy ga banggod. Hoy, gahugaw-hugaw. Oh, ani ta magputo. Ala! Abo! Ay, kanay, kaning, kanang, kawayan ba din? Tungtungan lang bangko. Oh! Tagtaran man to mo gidag tungtungan Mario, tagtaran. Tagtaran. Ipaspasan ko. Ano kung ipaspasan? Sabaw. Napa mo kay. Yeah. Kauban mo to na. Imo kauban. Yeah. Na, butang ka sa kuya mo niya. Na anak. Kauban mo. Wala to basakan. Dodo ay nangangabi. Wala Surpriyo ko na. Ano na to? Una. Muto sa grabe. Isol, islole. Kamang-kamang. Sa may pulin mo to te. Ano man? Di na ka. Di baka to ko ano mga bata. Liso-lisoon. Agasol? Mo balhin? Wala aglami sa gitna na ko. Kaya anong ibalhin? Sa may tungtungan sa gasol? Wala ako at daplin. Tanga great teacher. Aglami sa may akong tungtungan og bugas. Mga baldi-baldi. Nga nga gasol kasaon po dan. Mga bata. Ay, ato na to, tabunan. Maana nga naman itong kurtina. Saman. Busog na. Usog pan. Oh, bisag ako yung mga kuya. Si Maki halala sige rin kaligin. Nang bungol na ba yan oh. Mamunga na puning kuan. Oo. Ay maadyo ni kay Dora ganitong pangambayan. Wala kay walhon. Ha? Walhon. Tuba? Walhon niyang bungo. Wala Ah, tuyo. daghan ang kuan. Dulo sa dako ba? Ang gato lagi kay wala. Taas no. Asa man? Asa may nauna di ay kadto kani. Taas ri oy. Taas ri. Gabi ka kaon jud gabin. Ay kuan lang kuan na. Iya. Sana lang Ano lang sabaw. Bola. Baso Mario. Wala man ko ni harang. Wala ka. Nana naman kuno patungan. Wala man daw sa patungan ko. Wala sa Basig mahapon ra. Ano? Kuha naman, na quarantine naman dayon. Daghan ba ko nung napamay dahang rural? Nagi. Ang rural sa gabi. Makudli ra gud nagtrabaho ma, ang ato ko. Kato ko nagaling ng matahan eh. Lalan! Di pa si dugang are. Nabusog naman kay ko. Ay tigwan na kay ikaw labay ga. Oh, gabatag manok sa Kalabay gahago ato. Dayon na. Gal ito si Ivan. Si Ivan. Andi gabin. Naay daghan o dyan mo na may mukhaon gudana. Gabin, andi. Kanang dako sudlanan. Yan hapon lang. Andi mo. Ito tasa. Ripa na ako si Ivan. Anong baso? Ivan. Anong baso? Ivan. Anong ano? Ay, so. Asan ba si Bunso? Ang dala na sa taas. Ay, ang Pastila nabusog na jud may tawon. Hala, hukad pa nay. Sige, akong pukaran. Ganyan ko to si GL ko sa kabaso. Ah, oh, na pa des GL. Na, ayaw dito kalimti kay ah. Kana, sakto ra nila duha ka Ivan. Tagsa sila.